Sad ka malipayong buntag kaninyong tanan mga pinalangga ug mga suki na kunting paminaw sa kinatibok ang Pilipinas, sa Davao ug sa tibok kalibutan. Naminaw karon ang ato mga parinti sa bisan asang suok sa kalibutan karon. Bisag asang suok sa inyo mga balay, asa mo karon na hisumok sa kapalaran kamo naminaw dinhi sa Love Radio 90.7 sa Davao City. Ako ang inyong Kuya Helen ug ako magabatbat sa mga sulat-suliran nga gipadala di sa tua, ato kining tagaan og kinabuhi, ato kining drama. Hinoon wala man ni namatay ni para tagaan kinabuhi, no? Akong pasabot nga ato kining i-drama live alang sa ato ang mga parinti po nato nga mga buguon nga di kasabot dayon. Dini mga parinti sa Davao medyo kaulan-ulan, nagsugod na po ng ulan-ulan aside nga bugnaw mga parinti, no? Bugnaw unya ulan-ulan. Mao na giingon ako parinti nga basta mag-ulan-ulan na gani sa Pilipinas unsay mahitabo? Aw. Nagbasa na gyud, nagbasa na, nagbasa na gyud, nagbasa na, nagbasa na gyud. Nagbasa na gyud, no? Ang unsa kay nagbasa. Siyempre, nagbasa kay nag-ulan good. Grabe po, para kana lang. Bueno. Doon ako mga pipila ka mga pataklaan diribe kay nag-aliwaros ang kalag aning akong amigo. Nag-aliwaros ang kalag sa amigo ako ning timbayaon kini si Isoy. Og si Merlin. Si Rizel og si Rosalinda, si Boyet og si Jima. With permission ko no, matod pa niya. Gikan kini ni Bagwis, ha? Ay, tinod ngalan ni Bagwis. Bagwis Villegas Caneda. Nahala ha, dong Bagwis ha. Ato na nang gitaklaan ang imuhang mga parinti nimo ha. Diya sa naa sila sa si Sarta Italy. Grabe ho, si Sarta City. Kay matod pa niya kung dili ko nimo i-greet ipabarang ta ka. What a violent reaction. Okay. Ani na dire karon sa atong sulat, ato na ning ablihan atong sulat mga parinti ha. Ablihan na nato din nato nila ngayon ni Ana. Hoy, non sa man ka hindi mga mutingog. Okay na kayo mga parinti ha, murag napalaw ang atong diskarte ha, nga noon sa mani, Be atong ablihan ni. Wait lang. Okay, dara. Okay, giingon dira sa atong sulat mga parinti nag-ingon dire Nobyembre 6, 2015, Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran kanimo Kuya Helen. Kuya Helen, itago lang ko sa pangalan nga Teresa. Naasaham to nga pangidaron kuya. Nagpuyo din sa Davao City.
Kuya, na ako igsuon nga itago lang nato sa pangalang Honey. Og naapo ko uyab kuya nga itago lang nato sa pangalang Joel. Kini suliran kuya, may mahitungod kini sa akong mama, sa among mama ni Honey. Nga itago lang nato sa pangalang Milagrusa o kon Milag. Kuya, kini nga akong mama Milag. Maingon na to kuya nga puwerte gyud ani kaayo ka puwerte gyud kayo ni siya ka suplada o ka istrikta nga pagka-klase nga pagkainahan. Aw aron ninyong masabtan kuya mao ni ang mga panghitabo. Ma, sugti na gud mi mga 2 minutes ni tiray sa diskuhan. Pagpuyo mo. Pagpuyo mo, Honey. Pero ma, talagsalambiyang talagsalambiyang disco diri sa to. Ama, talagsalambiyang ni mahitabo. Ay, dako. Didiyaw duha. Ngano day og talag sa lang mahitabo. Basta kay dili ko gusto. Nga mo ato magdiskuhan. Grabe naman ni. Uy, unsa naman ni? Asa namang hustisya ani ma? Oh, Ayag tumag-tumag ka na ko, Honey, ha? ay taon. Oy! Ang amo lang ba nga malingaw lang mi kay piyesta bi adres sa tuang patron. Unya ano di man kita pa di man kita pa diskuhon ani. Unsa may lamian ang diskuhan ninyo diya? Kanang yuta. Nga pagduwa ni abag panayaw ninyo kanang inyong tiil perting abuga. Ma, pasagdi lang mi. Ay, kani mo, lingaw-lingaw naman na, ma. Ay, kasayog ko. Nakanain inyong mga biga-biga lang na inyo, ha? Sakita pa manulti ni mo maoy. Ikaw no kusog ka matubag-tubagan, eh. Sige, panood mo dito sa kwarto, panood mo dito. Sa may taon ni oy, asa namang hustisya in taon na ni oy? Ma, mga batanon in taon mi ma. Mga batanon mi. Pista bangi yung taon mi, kuan ning amo ama ba kining lingaw-lingaw lang ba kay Sige taglumlom anay sulod sa isa ka tuig kay isa ra man nang magdisco dire. Sige na ma, pa-diskuha in taon mi ma oy. Pagpuyo mo, ha? Pagpuyo mo, Honey, tiray. So dito sa kwarto, panirado mo dito. Sige mo, ng disco. Wak mo'y makuha, magsigara mong tinanaw ng mga laki. Doolon may mo diha. Disco. Ang mga batanon karon way mga trabaho, magsige pag sabaw diha. Even in my heart, I see you're not being true to me. Deep within my soul, I feel Kuya Helen, tanawar ako mama kuya, ingato akong mama ka stekto. that time impossible. Pero kuya, kay si Honey, kining akong maguwang kuya, may pagka-ninja man. So bad, baby. May pagka-ninja man akong kuha ng akong igsoon, adi layat kuya niya ambak sa bintana. O ay sa kisame. I should have known from the start. Ang ako kuya, mao'y nahibilin.
Kaya di man ko kaya, di man ko mo supak-supak sa kong mama kuya. away to keep you coming back. Gani kuya, Everything I do usa kadlaw ni ana. is for you. So what is it that you can't see? Sometimes I wish I could turn back time. Impossible as it may seem, but I wish I could. Oy. Gipatawag ko kamong duha. Kay doon ako importanteng tuyo ninyo. Unsa naman sa ma? Imo na po yung sermonan. Ane, ambot taon sa kang bataa ka. Ipadako mo unta ta kang tarong pero so pakirog yung ka sa pakira yung ka. Usahay mo, oy, sobra-sobra naman po na imuha ma, oy. Nagprotekta ko din yung duha. Kaninyo duha ni Teray. Ba't lang? Abot lang, abot lang. Ngayon tsag tubag-tubag, ha? Tama na naman ang uy. Tama na. Sige na unsa may kuan ma, unsa man ay balita ma, unsa man. Kagabi akong nadunggan nga dunay manok nga kay himungaan nga niputaki kan dinhi sa atong balay. Siguro ma, doon naman ako nasaag din eh. O, doon naman ako nagkikwagbitin o kung sa baka niya. Ayoko gana. Wa ka na kay bao kung sa'y meaning, ana. Ako sabi meaning kuno anak ma. Ha, dunay buntis dire. Buntes! Basig si Tiray ma. Ayaw gid taon na naman ang kinara ko dis balay. Ikaw siguro kasi kaglaag-laag. Ay, ako mabuntis. Bahalag igat basta kaber ang Mauna ang anak ko. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I'll tell Kuya Helen? Wala ko kasayod kuya kung unsa ang naa sa panghuna-huna ni mama. Pero basta ni atong panahon na kuya. Dako gyud ang iyang pagtuo kuya nga ana. Naadyo'y buntis sa amo kuya kay kuna doon na lagi kuno'y manok ang nilupad kuya. Uy kuya ha. In fairness, tinuod ang gisulti ni mama ha. Tinuod ang gisulti ni mama. Kay nahitabo kuya, mauni. Nisulti sa ako. Nisulti sa ako ang akong igsuon nga si Teresa nga wala kuno siya anti sa iyang binulan nga sakit. Mauto kuya nga akong gisultihan si mama aron nga makabantay si mama ba kay siyempre igsuon bi anak ko ni aron di na mulala ang problema. Di ko musugot nga dunay mahitabo kini sa ato. Basi gilayagan ra kada. Bantay lang ha. Bantay lang. Ni bunga na gyud ni inyong kakiat ninyo ha. Ma, basta gilayagan ra ko maoy. Maubang gani. Ambot na lang ni mo yun. Ambot lang ni mo yun ha. Di ko siya mahitabo mamatay ko sa kaulaw ha.
Si mama, oy, over ka ayo uso bitaw na ron, ma. Uso. Ha? Uso basta ka laparuhon tag yung kagkalahaan ha? Tara, ubanin ko ninyo. Kay mga lakaw to Ilanoy Simeon, ha? Ato ning ipatanaw, ha? Makalagot kaayo ka ni, ha? Bantay na kagbuntis ka, ha? Di na ko madawat, hani? Di na ko madawat ni mo kabuang, hani? Abot na lang ni mo! Abot na lang ni mo mamatay kung una ni mo, hani? Abot na lang. We will paint the light and shades, the colors and the trees. He will climb the steepest hill, believing what he sees. He will lay down on the ground, the yellow tree. Unya, Noy, unsay nakita ni mo sa lawas akong anak, Noy. Nakita ko nga natitanos kining imong anak. Natitanos? Ay, wala man ko natunok, Noy. Saba diha kay nag-concentrate ang tiguang. Natitanos kini mong anak. Unsa may nakatunok sa iyanoy kada mga diliingon nato, ana? Natunok kining imong anak sa mahait nga dumpol. Unsay mahait nga dumpol, Noy? Kining imong anak natitanos kini o kini kinahaglan nga tambalan. Unsa may itambal ani, Noy? Usultihin me kung unsay itambal sa mong anak kay ako kanang buhaton dayon na Noy Simeon. Aron mawala kining sumpa sa mga dilingon nato nga mo'y nakatunok pinaagi sa mahait nga dumpol sa imong anak. Kinahanglan nga mag-ihaw kag manok. Oo. Daghan kog manok dito sa bahay. Kanang manok ba nga puti? Kanang ugis? Mao ba kada? Dili ka na nga manok. Unsa man? Kinahanglan nga mag-ihaw kag manok nga tapol. Nadi anak ma? Saba. Ambot asa ta mangita na. Kinahanglan nga mangita ka mo ning manok nga tapol. Kinahanglan. O sige, mangita mi, Noy. Unsa maepektuan ni sa kong anak? Kini mo nga anak, mudako ang tiyan ani mudako. Unsa mudako ako tiyan ngano? Ngano baka nga ikaw rin na sayon. Saba diha ni ha. So pakiragi kay kasatanan ha. Imo na gain ng problema. Ayaw na pagsinaba. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter. Tuad man kuya. Nakadako ang tiyan I wake up lonely. sa akong igsuon. The seraphs Pero sayod ko kuya nga buntis siya oy. in the bedroom. Buntis siya og lalaki ang iyang gibuntis kuya. Kay ka mga lalaki kuno mo bati man kuno ang naong nimo. Ni samot og kabati igsuon sa ang naong sa igsuon niya si Hani. Gani kuya, to make the story short, It must have been ang akong igsuon kuya buntis og nanganak yun. now. It must have
Wala ko no mahibawaan ang amahan kuya kay nagpiyong ko na siya neto manahuna. Ako kuya grounded ko sa akong gugma. Grounded ko kuya sa ako ang pag-ibig. Tungod sa nitabo sa akong igsuon. Gani kuya, kini si mama nangutang ni og ref. Og mao na yung mga panghitabo. But in the outside, I turn to water like a teardrop in your palm, and it's a hard winter's day. I dream away. Kinsa man ron? Mayong buntag. Yes, may buntag pod. Ako rin si Joel. Gikan ko sa Takoy Merchandise. Anhilag ko din kay gusto lang akong ihatod ang bill. Bali, doon na naibayranan ng usa ka buwan ng imong mama. Ah, okay. Pwede wato-wato na mo ang akong mama tod kay wala man ko nasayod kung unsa ni. Okay. Actually sa ref ni siya. Ah, ka ng ref di ID ha. Oo. Okay. Sige, sud sa din dali, sud sa. Salamat kayo ha. Mulingkod ako. Oops. Unsa may gusto nimo? Sa gusto nimong drinks? Bisag unsa lang basig na mo dry Cadbury juice. Ha? Wala oy tubig rin ning amo adiri. Akong pasabot ba nga unsay gusto nimo, tap water or water in the ref? Water from the ref. Ikaw ba? Jamming sab kay ka? Bisag unsa lang, okay ra na sa kuha. Kadiyot lang nga kay kuhaan ta ka. Ano ang tubig? Salamat kayo. Ganina raman ta nag-istoryahan ay. Wa pa ko nasahay timungan. Usbon ko ako si Joel. Ako da si Teresa. Wow. Nice name. Nagtrabaho ka ba or nag-eskwela ka? Wa. Nara ko rin isbay. Okay. Okay lang ba nga suroy-suroy yung taka din Pwede naman. Walay problema oy. Magkasuroy ka din nung kadre kay syempre maningil baya ka. Hinoon. Unsa man na kayo, Yab? Wa, oy. Pariya day ta ni. Pariya day ta. Kita to. Unya og pareha mong way uyab. Ma, nanaday ka diha? Na ako din. Dito ko miagi sa luyo og nakadungog ko sa mga panulti aning tawanan eh. Kinsa man eh? Kinsa man ka? Ha? Unsa man kaya na nimong buhion ang akong anak? Unsa man doon na kay kwarta sa bangko? Ha? Unsa man nindot ang inyong pamilya? Dili mo magpakaulaw sa... Di pa ko maulaw din sa katilingban? Kuan, ma'am. Ha? Hoy, Dong. Sultihan ka ka. Wa na ako gipadako ang akong anak. Aron nga may suong-suongon na sa mga lalaki. Mauda ko mahimo. Ha? Layas din he. Layas din he karon dayon sa di ta ka magugnan og sundang. Ma, kadiyot lang ma. Unsa kadiyot lang ha? Mulaban po ka tiray ha? Unsa man, mosundog ka sa imong igsoon nga siya ne? Ma, kadiyot lang good. Una, kano man? Unsa may problema ha? Layas na dong! Ma'am, sige ma'am, layas ko pero Unsa pero? Unsa pero? ma'am, bayari usang imong usa ka bulan sa ref kay ako tong kolektor, ma'am. Oh, ikaw ang kolektor? Oh,
Ano wa man ka magsulti dayon pag-usap ng bataan eh? You want to listen to that, listen to this. Original lover. Yeah. Catch your groove, girl. Catch your groove. That's right. Lover. Sugar. DJ. I would a man allowed to make you moist and wet. I would a man allowed to make you moan and sweat. I would a man allowed to make you scream out yes. Mr. Lover, Mr. Lover. No, the man allowed to make you moist and wet. I would a man allowed to make you moan and sweat. I would a man allowed to make you scream out yes. Di ko gusto nga mag-uyab-uyab ka atong tawana. Di ko gusto nga mag-uyab-uyab ka, Tiray. Pero ma, tarong biya yung pag-anhin din sa bahay, ma. Tao biya siya nga may anhin din, eh. Kisa ba nag-ingon nga di sa tao? Hanggaw ba siguro ka? Ang akong bot ipasabot. Nga di ko gusto. Nga dunay lalaki, nga laing lalaki nga mutungtong ni ini panimay. Nabiktima na ang imong suot. O diya, magpabiktima pa ka. Ma, Unsa man, gusto namang mubiya dire paglayas mo din eh. mama sad, uy. Di ko gusto nga magminyo ka. Huwata na lang Tiray nga mamatay ko kay over my dead body. Ang sabot ni may pasabot, ma. Samtang buhi pa ko Tiray. Dili dili ko gusto nga maminyo kag makauyab ka. Ma, unsa nga manigamson ko na lang ni. Kapson, kabastos ko di ba? Di ko gusto nga dunay mutungtong din he sa akong panimalay. Di ko ganahan. Kay kanang mga lalaki, magpasakit ra na ninyo. Mura nag mga boksingero. Gakson ka lang, naunya pasakitan ka ra. Ano na kayo yung anak, ma? Unsa na kayon, parehas si mong papa sa una. Ma, ay parihaan ta ng mga lalaki kang papa mo, oy. Unsa dili pareha ra na tanan. Doon na ba kayo nakita ang kalahian nila? Ha! Ani, kung gusto kang mamatay kung dali, kanang Tiray. Isuda ni ko script. Tiray, kung gusto kang mamatay kung dali, hala, panguyab. Panguyab kay sa imong atubangan, mamatay ko! Minsan ang takbo ng buhay mo Pagturo sa nito'y Kuya Helen, muna yung ni Mahong manindim kinagod ani kuya. Kaya kung mama na ko kuya nga, dili man gusto inuon nga maminyo ko. May pangako igsoon niya si Hani kuya kay sa iyang pag-ambak-ambak niya sa kisame. Tuwa, nakatilaw na gininoon. Ang ako ani kuya, wa ko rin taon. Hinoon, magsige mag-istorya ni Joel kuya katong maningilay sa ref. Hangtod kuya nga naka-text me. Pero wala pa gina ko siya sugta kuya kay sige siya panglitaw sa ko sa text. Kay mahandlok lagi kong mama. Kuya, tabangin taon ko. Biyon sa angay na kong buhaton, ani. Okay na ba yun nga mag-uyab-uyab ko, kuya? Sa pako na ko akong mama? Eh, basig mamatay, manggod nooy. Ikaduha, kuya, kinanglan mag yun nga magminyo ang tawo? Tabangi ko ninyo, kuya, be, maluoy mo. Inyong magtatampo? Tiray.